Nalipay ang Ginoo nga nagtan-aw aning tawhana nga iyang gimpambuak ang mga repulto, mga santo sa Romano Katoliko nga dili magamit, way pulos kay dili makadungog, dili makakita. Nakabasa ning tawhana sa Deuteronomio 12:3-5 nga gub-on, buakon ang mga rebulto nga dili magamit. Tanawa, mao ni ang mga pastor nga mga mangmang walay kabang kaagan sa Biblia. Tanawa, namuak sa mga balaan nga mga rebulto, labi ng rebulto ni mahal nga Birhen Maria. Mao ni siyang naigo sa Salmo kapitulo 74 bersikulo 1 ngadto sa 10 nga nag-ingon si salmista David nga, "O Dios, ang imong mga kaaway ning sulod sa imong templo, nagdaa silag martilyo, wasay ug ilang gipangguba ang mga balaang simbolo ug wala na mga propeta nga nahabilin." Mauni sila ang mga kaaway ni Kristo. Unya, kining mga tawhana wala ni makasabot sa mga balaang mga butang. Nag-ingon sa Levitico kapitulo 10 bersikulo 10 nga ilahi ang mga balaan nga mga butang ug ang dili mga balaang mga butang. Unsa may mga butang nga mga balaan? Kanang mga larawan diha ilawom sa templo sa Dios. Wa mo makasabot ang mga kaigsunan akong mga dili Katoliko. Nga naman, kining Ezekiel kapitulo 41 bersikulo 17-19, kining mga larawan nga nasa ilawom sa templo sa Ginoo nga mismo siya ang nagpabuhat. Ngano maning inyuha maning gipanamas-tamasan kay walay laing larawan nga gipabuhat sa Ginoo sa siyang templo, larawan sa dagway sa naong sa tao. Ang wa ninyo masabti kining larawan sa mga Dios-Dios, unsay mga ngalan ani? Ila-ilaha na ang inyuhang mga apuhan. Kay mao nay dili og gidumta na sa Ginoo kanang mga larawana. Kanang larawan sa Dios-Dios, pero kining larawan sa mga santos ayaw ninyo giapil sa mga Dios-Dios. Naa na sila separation silang duha. Larawan sa Dios-Dios ug larawan sa mga balaan. Pero wala mo makasabot kamo mga pastor-pastor ug unsa ni ang larawan sa mga balaan. Kaya ang larawan sa mga balaan kanang gigubaan ninyong pastor-pastor karon. Balaan na si Mama Mary. Mao nang gibuhatan sa simbahang Katoliko larawan aron may numduman sila ug silang tanan nga may numduman sila diha sa ilawom sa templo sa Dios. Tanawa, igustag na nga ang mga larawan gipangguba sa kaaway sa Dios. Kining mga tawhana muranig mga mananap nga naa sa kabukiran wa kasabot ba. Naa na sa San Judas kapitulo 1 bersikulo 8 ngadto na sa 10. Kining mga tawhana susama sa mga mananap nga naa sa kabukiran wala makasabot o wala makahibaw sa ilang gibuhat. Mga kaaway sila sa Dios. Liman ka giguba ang larawang mamamiri, dakong panamas-tamas. Akong pangutanan ninyo mga pastor-pastor, larawan sa inyong inahan, ako nang luwaan. Tarawan na tog, dili ba ka masuko? Larawan sa inyong inahan, ingnon ako, nga larawan man is Dios-Dios. Di ba? Bisan ikaw, masuko ka, unsa pa ka ang atong Ginoong Hesukristo nga, mismo gani ang larawan ni Ginoong Hesukristo, ingnon pa ninyong Dios-Dios. Mauning mga pastor-pastor, dili ni ninyo tuhuan, kay kining mga klase sa tao, wala ni alamag sa Biblia. Usara ni ang ilahang gituhuan, larawan ra sa mga Dios-Dios, pero ang larawas mga balaan, wala na nila hisabti. Amen. God bless.